Murag unsa? Maayong buntag, maayo unta. Nag-update naman good sila, guys. Nag-update na sila, guys. Kaya wag ko yung ano diyan. Dili na makakuha ng kuan. Hello sa 1,000,000 diyan. Hinkinsa ni tamsak diha kinsa man nga Janet mi post. Nakita ko ikaw, waray karigo. May kay nakaduha ka oras. Loading ko. Wala man. Ate, lipstick. Karon pa naka-lipstick. Duro ko. Patamsak tayo dyan, guys. Tamsak tayo sa loading na host. Ay. Loading. Naa na lagi upat ka tamsak. 5. Miss wa Cebu City. Hi, yan. Salamat. Ha-picturean na ako. Isa na ako nimo. Hello. Salamat sa 4 na milyon na andyan. Thank you very much sa inyong welcome to my house. Thank you very much sa mga patamsak kayo. Wala ko internet. Loading. Ako'y nag-loading dire. Hi! Crisilda, hi Sisi, ganda gabi sa'yo. Nag-loading ka ngayon. Oo nga, kasi nasa loob ako ng camper na ako dari sa camper. Matilda, like dan. Salamat Matilda. Matilda, thank you very much for coming to my live streaming. JP wants to go upstairs? Let's go upstairs, JP. Wait guys ha, kasi kukumbinsihin ko yung anak ko na pumunta kami sa taas. Loading kami. Sorry guys. Good evening sa iyo, Crisilda. Matilda, thank you very much. I appreciate that compliment. Salamat, Matilda. Thank you, Crisilda, for coming back. Ayan, nag-loading pa ako dyan. Mahirap kasi yung signal. Thank you, Matilda, for coming to my live stream. The Mother of Four Girls and Miss Cebu City. Thank you sa inyo. Ayan, nag-loading na naman ako. Ugma pa na humahatag. Nag-loading down ko ang pangit.
Wait, come on, let's go.